Dan, may partner ka para ko diri si One Day Kayad. Asap kita ha, always say a prayer. Karunay yung pahinumdum ka ninyo may kala. Unas na ang atulab ang magagahom. Thank you kay Lord. Si magyata ka na mong grasya matag-adlaw. Thank you kayo. Thank you. Okay, sunod din natin maglang ano. Ang sunod na itong sunod pa itong atagan ng pagtaganong. Pinadakin is usak ka lalaki. Kini gibatan magpatago lang siya nga saldi. Kini gibatan og duwa sa radyo ni J. Badayos. Kay sunan ang atong sender karon si Saldi. Kini ako problema bahay ni sa kong asawa nga suko yung kay taon siyang amiga nga bisag minyo na siya nako taon wala mo wang iya suko siyang amiga bueno sugdo na kong tananog yun ini ha Sa ato teritori nataho ang ispratli apan tungod sa rara minterang na sa China nagpahipilang ang Vietnam nagpahipilang ang Malaysia kay nangadlok sila kay dako China ang buton sa rito sa rana prospik parang tidyonado na kay kung wala pa demokrasya karumogira gawa na ko eh Sitnan sang sigulak, sit mo'y kausa wala sa history rimahong Discover Philippines siya una tanong lubi siya pa ngaranini kung ato paminaon made in China lang giyapon ginit bukong takong putot butay rukay misa na yun mga Chinoy karon nagpunsisok sa Chinatown kami diri gusto gira ni kusyurang parit na mo made in China barato na duna original duna oy pre pre, dali. Ako, taas ang kataha. Ay, taas kayo. Taas kayo ng pagkabuhat ni Gani Brown akong higala na. Probida. Pero, wag yun mo da. Pero, okay naman yung tingon. Kung bati mo naghihapon akong tingon. Ali, pre! Ano yun? Pre, masawa, pre! Si Marlenda, pre! Kita ko kaaway, pre! Usa, pre? Usa yung mag-ingon? Kita kaaway mo, asawa, pre! Ha? Sus, ginukuling hilda akong asawa taon kita gaway. Pre, Panso! Pabuta ko niya, pre! Kay Brown ko! Silidyan sa niyang hikaway? Oh, pre, sa ato nga, basig magkabugno to lang duwa, pre! Ay, takinibayhan na, oy. Iyam kita ng awayin pero mislidya nga. Huwag nang hilabot niya. Ay, sana dayon, pre! Basig magkabugno to duwa, sana dayon, pre! Wala lagi ko manabi, uy, nga baho kag ilok taon, uy. Nganong masakop masag ka? Di man ka tinuod nga baho kag ilok. Why laing na nabi anak gawas nimo? Og kani, mo na hinungdan nagibuwagan ko sa akong uyab kani adto kay imo kong gidaot. Pwede ay, sige ka maghiskot anang nang labay naman na, uy. O paano ka magka-move on? Magka-move on lang ko kung makita ta ka nga maglubog kas banig. Ah, patigba ka. Ginag ikaw ray matigba. Unya usaman, hamag. Bugyo magkata, hamag dayon. Huwag ko mangaway nimo ha. Huwag ko mangaway nimo. Kung nasuko ka na ako, ikay hamag, pwede ti kasibugan. Ay, di ba? Ay! Bisag pa ko nimo ha. Kinisay imo. Agay! Masakit! Nalipong Sakit, ko, ay. animal ka, Leja. Gusto ginay ka pamatay, pes. Noon ka kang animala ka. Ay! Nagpapok kang atrasan ta ka. Ay, ikaw saan? Tulungan na ninyo, eh! Tulungan na ninyo, tulungan na! Buiit ko! Buiit ko! Gapoli na ito. Tapusara ko ng asawa ni mo, Saldi. Aro dili ang mga tayo na kung mangaway nato sa daan. Di naman ko bisibog og away. Ay, timan ini, Leja, ha? Hangtod sa kong kamatayon ang pagdumoto ni mo. Kung mamatay ka, di ko mabilar ni mo. Oy, kanalagi ko ako'y mamatay, pero kung ikaw, sao naman lang. Sabalay! Uli na lagi dito, ganyan kung ikon ng uli dito! Tubay mo Unsa kayo tong buot! kisulti ni mo? Ha? Unsa? Ha? Ako ako'y buot? Ha? Kuyawa sa, mas ikaw ang way buot. Kay sige kag panguyab na ako sa una. Bisag gibasted na ta ka. Bisag gibasted na ka, pamisita gihapon kag ayo. Ikaw ang way buot. Dai, pauli lang taon day. Mauli ta sa ato day. Kadawar ng mga taon palibot ay kamuray kita naaw. Kana na yun day, mauli ta. Idaan ko pugos kong asawa taon. Porbida, nag-away din sila taon tungod lang sa istorya nga baho ang iyong ilok. Unya? Hoy, dyan. Dinis paglaban ako ang lidya, Hilda. Kuan ba? Di tao na kamaong manao tao ng bayhan na, oy. Ah, may nagsulti na ako, oy.
Nananabi sa kabakong ilok. Makakto. Makapay. Iya lang itong gidoon sa Lidya, nga mo nagsulti is baho kang ilog, siya tingali ang gibawaan. Iya itong gidoon sa Lidya, ang boto yung nanabi. Ano lagi pinsa, oy. Siya ginanabi, ana. Mao nga suko, dyan kay ko anang animal. Ano suko ang taon kay kana, nga di mo na tinuon nga baho imong ilog, kung saan ka, baho kang ilog o dili? Suma, bana mati ka. Basta man, baho kong ilok o dili. Baho, Kisa na naman, basta di siya. Dili siya, oy. Kisa ba di ay? Oo, nuntan na pag yung kababagil pagsultin mo, ang gwardya! Basta suko kay ko na niya. Ay, ako kay maglagot, ana, ipapusil ko na siya. Si Kinsa, ang gwardya? Sa ero. Ilami. Day, ito nagkalaguti ng bihana day. Kung unsa magalimog sa suko niya kaniadto sa mga daga pa mo, kalimti na na. Ha? Ilubong na sa kalimot. Dili, di mahitabong malimo to siya gibuhat ako. Dili gid salde. Ano ba? Anong di na mo nga magkaaway ba si Hilda ba? Kung doon kayo nga magkasugat pa mo, likay na lang. Ikaw lang likay ba may hasol ba? Di man ko ganahan na muli kay dong. Ano ko? Abi pransadaan ko kay milikay ko. Ay, unsa bigay nasukan na niya ni mo eh. Katulig yung iyang kinato nga uyab nga imong na, giilog ni mo yung uyab. Barang ito. Diba? Ha? Huwag kang kumangilog, uy. Nagpatuo man ko to si Ramon, nga buwag na sila sa Hilda. Motong akong gisugot. O biyang nasayod ko nga, man di sila magtuwag, motong akong gibuwagan si Ramon. Unya ano, wa man sila magkadayo ni Hilda eh. Na imo siya gibuwagan sad eh. Nagpalayo naman si Ramon din sa atong dapit. Kay dili man siya ganahan nga makigbalik ni Hilda. Ay, pastilan in taon. Mga minyo in taon mo. Uy, pulos na mo doon ay bana. Pusa, kaliptin lang ito ninyong nang labay na. Kaya pag-abiga mo balik. Ay ako, gusto kaayo ko nga magkabalik ang among relasyon nga managigala, isip higala. Apan siya dili man musugot. Kaya nasagot man gyud siya nako, bayo. Busa bahala sa buhay niya, uy. Ay, unya, magsigil lang mag-ining away kung makita mo. Saan man eh? Pwede siya kumahadlok niya. Bisay kada oras pa mi nga magbugno, di na ako sa sibugan. Dahil Lydia. Ang, kung gusto siya nga magkaamiga mi, okay na di kayo na ako. Apanong ka nga mamugos ko kung dili ko siya ganahan. Bino ka lang. Ako yung makikita kang Hilda. Makiksulti ko niya. Ha? Ako yung mangita og paagi nga magkauli ang mayo ninyong relasyon nga managigala. Ang grabe ko na yung pagdumot ni Marihilda ng atong Lydia, pre, no? Maulay pre. Maulay taon, nakaingon taon, nagbuwag taon, iyang uyab taon, uti. Lidya ako si Hilda, lagi taon, nga. Ang uyab sa niya, kay giuyab, basang Lidya taon, mo nang itabo ka ron. Palakiraw na itong tawanan, pre. Kaya gilumpong na lang duwa sa Hilda o sa Lydia. Paman ko nung ganahay taon tong uyab niya sa una, pre, kay baho lagi taon, ilok ang akong asawa taon. Ikaw, pre, ang samdo ka, pre. Banam ka, pre. Bahog yun nag-ilok si Marihilda, pre. Baho kayo eh. Kanagong di siya mumutang taw-tawa, sus. Lambi ang patiran lagi. Dong salde. Ay na yung tingog mo, pre, ha? Dong! Oo, sa to, pre. Bidam. Maligo ko ha. Unya palitis ako ditong tawas bisindahan kay nahutdan kong tawas. Ha? Isugag ba ako sa imong ilok na eh? Patiray ko ng bunso! Aw. Patiray ko na yun! Bito, ay, Ilas mo! Bidjar ko, pre. Ay, bidjar na to. Lako na, pre. Ligo na dito. Ligo na dito, pre. Kumari kong papa. Kana, mo na gusto kong mabati gikan nimo. Pre, daiga ko aron ganahan ko nga musang pitimog pre, ha? Kumari ng kong papa. Thank you! Papa. Thank you! Oo, mag-ilok. Lipo ka na, sakit, pre. Parot, mga kulit, pre. Lipong ka. Kita ba kong ipon ba? Asa? Sakit yung gipon? Ha? Layas po so! Layas! Layas na dinis among bahay! Layas na yun! Hinawayon ka dako! Layas! Mo ko manaway, mare. Tungod mo ta. Kuan ka. Okay ra kayo. Tungod ang bawo kag ilok mo. Aba na! Nagparihala mong linjada! Mga wamoy ayo! Makalagot mo mga bisit mo! Uy! Ang bala ni Lidya na nasindahan ni Dina? O, nakita siya na ako managlakaw. Day! Gitawag ko niya ay. Ano gitawag mo ko niya? Dito, nga naman! Maro na ituyo mo na ako nga makikigala ko pagbalik sa salbahis ni mong asawa nga si Lidya? Oo, taon day. Rubida. Wa man siya masuko ni mo, day. Ikaw may nasuko kayo niya. Oo, bitaw. Ako bitbito ang suko kayo niya. Salbahis mo gud siya. Iyong nanoon, iyang giilog na ko ang akong uyab. Ay, day, kanan. Sorry, day, ha. Nasayop ka. Wa siya mangilog ubiyab. Uy, naunsa. Kaya wa sila magkadayon, God.
Laing laki may iyang nabana nga mao ako. Lapin ako tutawhana pero gibuwagan ko kay iya ang gisugot. Sa ato pa di ay Hilda, kanang dili ka gid makihigala nga bisan siya pa mo duol nimo aron makihigala nimo. Bisag buluhod pa sa akong atubangan aron mangayog pasaylo nako. Di na ko siya pasayloon. Di mo sad siya mo duol aron mangayo pa sa ilugod. Pero man siya makasa nimo. Ang akong giingon nga mo duol siya nimo aron mangayo nga mangyo nga magkahigala mo pabalik. Di lagi ko kikigala niya pagbalik. Dili ko. Gay. Oh. Nga naman eh, kasakit akong kilid. Hala. Kasi akong tiyan, diris kilid. Basin may sakit ang kinadahil da. Pusa, mintas buhi pa ka ba? Dawata ang tanyag sa akong asawa nga makihigala sa nimo pag-usap. Dili, lagi ka magkikigala niya pagbalik. Dili, good punso. Agoy. Day, asa ba yung sakit tapit na Hilda? Asa Diri, gina? ay ka ni sa kilid sa kuntiyan, tapit sa waay. Taon-taon na gini akong gibati. Mukalit lang sakit. Day, hindi ka na pareha sa kuwing agaw taon na matay taon? Ha? Di harap yung lupita sakit eh. Pagdaas doktor, guba na yung kindi. Orin na matyan. Hindi ko gustong mamatay. Dili, pasal di. No, busa day, maayo na to no, ipahiling ta ni doktor. Ara na to masairan kung unsa yung naging bati mo. Matlo ko, basing sakit kinis kidney. Unyag operan. Ano sa na to ospital? Paano na yun, day? Wag yun siya masugot nga dados doktor kay hadlok lagi taon siya unsa iyang sakit. Milabay ang mga adlaw nahimong buwan. Grabe yung sakit nga gibati taon sa kong asawa. Unya, Agay. sugot na lagi ganong kay doktor. Basi unsa nang gibati mo? Ari po gustong mamatay do. Oh, di ka pahiling na doktor. Matay ka ka. Tanato na doktor tikiglip. Sige, bahala na lang niyo eh. Sugot na lang ko kayo mo na doktor. Ay, salamat ako. Sige, tara. Tara na ospital. Toon man, gidahagi siya kong asawa taos doktor. O wag yung kumasayo taon. Gubaking kidney niya. O di kinahanglan kini kidney transplant. Unsa? O mga na day, examine ko sa doktor. Di na ako na pwedeng ako'y mo donate. Ako bag examine ko. Di pwedeng ako'y mo donate og kidney ni mo. Kaya tadugunon si kung ni kidney nako. Dung maluoy ka pangita og donor. Di pa ko gusto mamatay. Oh, sige. Atoon ko sa pripunso. Patabang taon ko niya pangitag donor. Wala ka ako karon ha. Gitawagan ko ang akong pag-umangkon ug mao tayo nagbantay tayo sa kong asawa ospital o nagkita mi kong pare Ponso aron matabang ko niya pangitag sponsor nga bunuy sa iyang kidney. Luoy taon ka pre, tabagi taon kong pangita taong kinsay mo doon ni taong kidney pres ko asawa. Professor, Oo, tata pre. Na, isura na problema. Uy, asap tayo mga itaw donor na pre. bida sa nang istorya ha. Uy, pagita Nangita lagi. di mo dono para sa kidney transplant Hilda. Oo. Oo, lagi. Oo, bay dito. O lagi. Mo di ay takan tabagan ta mo sa papangita og tawo aron mo dunit sa iyang kidney bay Oh, saldi. salamat taon. Salamat kayo. Di pa ko gusto matay taon ako asawa, bay. Unsa? Nagkinahanglan og donor sa kidney Zelda? Ulag gid ay. Luoy ta di. Dili kay na makakita dono day na. Matay gyud na siya day. Mamatay gyud ang kanhin mo higalangan suko pagayon nimo. Aron mawa na yung kasilag ako ni Hilda, no? Sige dong. Ako nalay mo donate sa akong kidney. Aron mabuhi si Hilda. Dili dia. Tanang nga to na. Ato tanang to ni Saldi. Dahil ako nga to niya. Aron iya ko dadon sa ospital. Aron makuha kin sa ako ka kidney. Nga ibutang nga to ni Hilda. Dahil na tayo. Tinod ka Delja, ha? Ikaw mo doon sa imong kidney. Oo, Saldi. Huwag ko magtiaw. Mauna tingali kini ang makapawa sa iyang kalagot nako, sa iyang kasilag nako. Day, muro malipay yung kung asawa taon day nga ikaw mo doon sa imong kidney. Aron ihatag niya. Dahil na dayon, dili ka maglangay. Bililon kayo ang oras. Sige na, dahil ako na sa ospital. Day, ito. Ito mao na dong. Dili ko masugot nga ang kidney ni Lydia ang ihatag nako. Basit iya niya kung buy-buyon kung ihatag niya ang kidney. Bida sa istorya ay pag-unaw na taon importante mabuhi ka, ha? Ready na tao to sila dyan kung kuhaon niyang pikas kidney. Di lagi ko musugot. Pagkita og lain nga donor. Kung dili gani ka makakita,
Pasag din na lang ang mamatay ko. Mas palabihon ko na lang nga mamatay kaysa magdawat ko sa kidney sa babae nga akong gikalagutan o gikasilagan pag-ayo. Oh, Hilda Coronel. Nangita lang yung taon kung lain tao nga mo donate sa kidney taon niya apan wa gyud ko taon ka kita. Ang babae lang yung taon nga kanini ang higala nga rusunada mo donate siyang kidney. Apan di mo musugo taon ko asawa kay base ko buy-buy yung taon siya. Forbida no. Usa man, ha? Usa may buhaton ako ani. Bam, basahi ko diya sa kidney. Be, usa man kung kami pasultiyon, saldi. Okay, Bam? Bam! Yes. Asa ba ka? Aron ka sa ato ang problema. Ang si Der, kanan si Saldi. Saldi, ba? Oh, Saldi, Bam. May Ang problema ay Saldi, Bam. Iyang asawa lagi, maldita o niya, nasakit na. Niya naigikontrahan, kaya katuyang amiga taon, mauman to'y nakaingon nga, nagbuwag siya siyang kanang uyab sa una, o niya, iyab yung uyab sa iyang amiga, mo itong suko kayo si Hilda, suko kayo ni sa iyahang puan, sa iyahang amiga nga si Lydia. Karon nasakit kini si Hilda. Pag sakit ni Hilda, sakit sa kidney. Ang problema kay mohatag ta si Hilda og kidney niya, ay dili si Lydia og kidney niya, pero di siya musugot man. Kay iya niya kuno bawion, kontra ba kuno sila sa man ani nga daggal baon ra pagpangita taon niyang bana taon nga si Saldi kun kinsay mo donate. Na natay mo donate iyang amiga katong gikontra niya, di ta siya musugot sa niya ni be. Kana ang gimunan dito sa istorya gulyat, aduna pa pagdumot nga gihamben. Pagdumot yun, kana. Doon ay pagdumot nga gihamben or pagduda nga nagdumot pa siya ha. Kung nagdumot man siya, nagduda po siya kabasig nagdumot pa tong pikas. Apan akong ipaambit dayon. Yeah, ipaambit, Bam. Sa bagong kasabutan, Lucas 6, versikulo 27 ngadto sa 28. Apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, ubuhata ang maayo alang ni adtong nagdumot kaninyo. Kana. Hawa mo na dire. Kung kinsa may nagdumot, siya ba kami nagdumot o katabagang pikas may nagdumot, apan ningon dire nga buhatan ninyo ang maayo alang sa nagdumutan ninyo. Panalangin ni ang mutunglo kaninyo. Tiyan mo nagulyat. Gawa sa nagdumot, gitunglo pud ka. Apan gingon diri panalangin ni ang mutunglo kaninyo o pagampo kamo. O naa sad ang instruction. Panalangin ni pagampo, pagbuhat og maayo alang sa nagdaog-daog kaninyo. O, Sa ato pa, Kumpleto? kung doon na yung tunglo ni mo, panalanginan ni mo. Oo. Kaya sa gusto gili, ito ka. Manunglo niya ko. Padangilinan nito. Dili mo ka minister manunglo kay gabilan makaghatag og bungos. Pero ba, para na ako, sayop yun ni taon, ang gibuhat Hilda taon eh. Mao bitaw nga ingon dire nga buhata ang maayo. Panalangin ni ang nagtunglo. Ampo tutulo ko mo instruction. Aha. Tansa, para makumpleto atong ilingi diri sa Old Testament. New Sige, Testament ito akong gibasa. Sige, Atong asa sa ilingi Old Testament. Levitico 19 versikulo 17. Karon. Kung may kasilo kamo sa inyong isikatao, pagprangprangkahi siya aron dili kamo makasala. Ayaw panimalos sa imong isig. Ayaw panimalos ug ayaw pagdumot sa inyong kadugo. Higugma ang inyong isikataw sama sa inyong paghigugma sa inyong kagalingon. Ako mao ang Ginoo. O yan nagdulog kinabaw nagkinsa ang nagsugo. So Saldi, ingna ang imuhang kasawa nga pananglitan ang pikas kung naghambin og pagdumot or nagtunglo or may kayugot o di ba kamo ang imo ba kasawa mo naghambin adto niya nining adlaw ni tumaw na ni guwa na ang kapasayloan. Tinuod. Karon unsa man ang pitsaha? Karon nag-record ani ko maron pizza 18. 18. Kagahapon pizza 17 ang pagbasa sa gospel gingon nga pasayloon 70 kapito. Kapilo. Oo. Si kapilo. Si tinta kapilo. Type 7. Type 7. So, niningot luwa, nakompleto na. Kay pananglitan o katong imong modulit imong kidney, may imong kontra, o may naglagot nimo, pag tinguhan niya karon nga, idulit ang iyang kidney, disaylo na si tintang yung pasaylo. Tinuod na. Di ba? Tinuod na. Mga nga, oy, Inday Hilda.
karimtin na tanan day ka nagyatag ni Lydia nimo alang ra na si mong kayuhan niya si Lydia wa gyud pagdumot mi bisag gamay lima ka ni ana pa siya ba nga sige ako lang ni hatag niya ang akong usa ka kidney para pasiluon ako ni Hilda sa akong nahimo ato ba si Lydia wa gyud pagdumot ni Hilda Giingon gahapon sa paambit sa pari gulat. Ang tinikod kanina hisgot man siya pasaylo. Ang kanang dunay panugtong gulat kunong usa ka tawo maingon kuno nga tripon sorry kaayo. Kanang kuno pag-ingon anang litok ana gulat nagpasabot ka na nga giangko na niya ang tanan niyang sayop. Kaya nga man siya pasaylo. kani si Hilda ba mao ni siya sa gaspil siguro gahapon kay Lonis Pagtaron katunggingan sa iyang amo nga impas na imong utang na siya mawiwa makapaimpas utang siya ay ate pre Ano man amo ginulo katiwas kang taon. Ikaw ay taon. Nagupataw ka. Katiwas ko tayo. Tingkas inyong pagbuhat. Katiwas ako sa iyong coffee. pero okay natin pre sige istorya ng Kuya Gillian onya mauni nga siya ang katugiyang sulugoon wa ka pasaylo sa nakautang niya di ba Oo. mauni si naigo si Hilda Okay, ang gospel gahapon, ang sulugoon, ipesalo siyang amo. Oo. Karon paglakaw sa amo, ang sulugoon, nakita sa isik kaniya kasulugoon. Ganahuan ni kwarta. Iyang gilatigo. Iyang gilatigo. Kung tuningon ang amo, ikaw, bagi pasaylo, tamatang ka, isip mong isik kasulugoon, ang pasaylo. Mga ingon ana nga, pag pasaylo, lagi ko no, 70 times 7. mao na Hilda kalimtin na tanan kay gihatag man nimo iyang kidney lima ka nang iyahang usa ka parte siyang lawas gihatag nimo aron ka maayo Basta nga, dito. Ay, ito ni ang Katong- amiga. ang oh dunay kung kong amiga kidney. ti pre ba nga Nga dili siya mo dawat ati press kay basin kuno unya og kanang murag bawion murag kanang iyang kasabot mga masig duna pa pagdumot nga gihambin. Ako Kung ako na sa daan, ano? Bahala ka diya, oy. nga Ba? o si Lydia mo inaingon sige Dili maglaka ka mo dawat. Pera. okay naaman sa nasa Bible bam no nga og kuan dadas sa pare kun nain mo di mo tingong nimo dadas pare og di gali siya mo minaw sa kuan ala kalimti siya Isipan siyang langyaw. Isipin siyang langyaw. Isipan siyang langyaw ug kublador buhis. og di gali siya Lydia isipan siya langyaw total di mo na sa nimo Basta, oh. Si Peng lang yaw nga taga Russia. Dili taga kuan. Ay, Ukraine. Dili taga kuan kan biyasong. Basta gulyat, ako nang yung diretsong istorya ini karong kahimtang nini nga mudunit na og kidney, ikaw di ba ka mudawat. Ang usa ka pulong anak karon nga kumpleto ang pagpasaylo katong gingon sa Bible, panalangin ampo ug pagbuhat og maayo. Tulo tong instruction kumpleto na. Oh, para wala nay hassle. Mudunit na siya sa ato pamayo na yung kabubuton. Gani sa wali kagahapon ningon nga magpasaylo 70 times 7 usa ra di kuno wa ngay pasaylo hangtod karong gulyat. Kinsa man Si Satanas. di ba Wa duguro sa mga pasaylo sa Ginoo siya nakasakay sa mga kaingon ni Adan ng iba. Wa gyud sa mga pasaylo kaya mo gyud siya muluhod. Gusto mo siyang mulabang mo pong sa pare. pero ikaw gipasaylo ka to no na nga ka pasaylo Ay, sa unya lang ako. Gitapos pag kitag-ingon na pare gulyat. Nga ang kumpleto kuno nimong pagpasaylo sa mga sikat tao. Dili kuno eksakto ra mingon kag amen. Ang imo gyud kuno buhaton, mugawas kas imong imutangan ug pasaylo nimong imong silingan. Ako, ikaw gadumot ang tago kani. Ni abo pa nang iyang asawa. di ito ba Oh, ikaw nga, okay ra. Hindi ko man siya nga. Pagkito ang tago-tago.